Pipila ka adlaw sa dili pa magasugod ang klase sa mga public schools, gisugda na ang distribution sa learning module sa ubang mga eskwelahan. Preparasyon kini aron maandam ang mga ginikanan sa unsa man ang new normal sa pagtungha. Ang detalye pinaagi sa live report ni Nico Serino. Nico? Yes, Bob, kapin sa simana sa di pa magsugod ang klase sa mga public school, subsub na ang preparasyon aron masiguro nga hapsay kini. Gischedule karong adlaw ang dry run sa distribution sa learning module sa Tabuk National High School. Sa gate pa lang, sugato na ang mga ginikanan sa gwardya nga mokuha sa ilang temperatura. Higpit ang health protocol kundiin gi-require sila sa pagpanghunaw daan. Pagkahuman, giawhag ang mga parents pag-fill up sa information sa ilang anak magsilbi sab nga claim stub. Dunay markers ug step-by-step nga proseso aron matuman ang social distancing. Hugot ang mga health protocol nga gipatuman dinhi sa eskwelahan aron masiguro ang kaluwasan sa parehong ginikanan ug sa ilang mga magtutudlo. Gani sa pag-claim sa module dunay proseso gyud nga gipatuman, no contact policy aron pabiling luwas ang tanan sa COVID-19. Matud sa mga magtutudlo, mas maayo nga mabansay ng daan ang mga ginikanan sa pamaagi sa claiming. Gidid-an ang kabataan nga mo-claim, ginikanan, guardian o baka silingan nga dunay authorization. Para di sad dili sad maglibog ang mga ginikanan. Para maayo nga familiar na sa Yes, familiar sa lugar o asa sila padung. Kay kung atong kalit-kaliton, maghuot nga maglibog daghang pangutana. Okay ra. Follow gud sa kuan. Di ta mahadlok. Ngano man kay? Follow mo gud sa kuan ba lagyo umi. Sige ng Lorly nga mi-claim sa module sa iyang anak nga si John, miangkon makaapekto sab sa panginabuhian niya ang sinimana nga pag-adto sa eskwelahan. Apekto jud kaayo. Ang trabaho mabiya. Asa ka trabaho man? Naala sa kuan ng manicurista. Mahunong jud mabiya sa customer. Oo. Para makuha og Module. Gianad na mo ang mga parents mo nang na-dry run para next week during the official na the distribution kay bawo na sila sa steps niya di na sila masigig panutan na kung unsay buhaton. Depende sa eskwelahan babansagad sa mga tunghaan sa Mandawi City, mi-schedule sa Oktubre 1 ug 2 nga maoy distribution gyud sa unang simana sa mga learning modules nga moy gamiton sa mga estudyante. Bob? Daghang salamat, Nico Serino, sa imong live report.